So karon mga igsuon sambingay na usab ta about sa kinibitang Kristohanon nga musuhid-suhid bitaw sa gibuhat sa uban. So para masabtan nimo mga igsuon inani ang senaryo sa atong storya karon. Dunay grupo sa mga estudyante nya katong mga estudyante nabatasan gyud nila sa sulod sa ilang classroom nga magsuhiranay gyud sila. Tungod kay sige na lang gibuhat. So ang ideya nila katong bright sa ilang room adto sila manuhid. So niabot man sa punto igsuon nga katong bright sa ilang room wala katuon. Busa pag exam nila silang tanan nga zero. Dihay usa ka estudyante nga pag uli niya sa iyang panimalay nanugilon dayon sa siyang papa isa pa. Tanan ako mga classmates zero gyud sila. Di nalipay ang amahan kay nagtuo siya nga ang iyar yung anak nga mo'y nakakuha sa exam. Pagpangutana sa amahan iyon nga unya pilam day mo hadong niingon ang anak nga aw palupig baday ta pa zero pug ko zero day sila tanan mga igsuon. So brag gamay kalatawan tong istorya pero ang point ani mo istorya igsuon is dako kayo og lesson na tumakuha nini kini bitaw magsuhid-suhid bitaw ta sa pagpangalagad sa uban, di ba? Sumala sa mga sambingay tungod kay nagsalig silang panuhid sa bright nila, ang ending is nasiro silang tanan. Sa kinabuhi usab sa pag-alagad, doon na po yung mga panahon nga ang ato bitong pagpangalagad is atong gisuhid sa uban. Pag ang uban dasig, madasig punta. Ang uban nagbuhat pagpakasala, magpakasala punta. Ang uban dili muampo, di puta muampo. Kumbaga, kana bitaw ug unsay gibuhat sa uban maora pod ang atuang gihimo. Wala gitay kaugalingon nga pagtuon, wala gitay kaugalingon nga application sa pulong sa Ginoo. Ingon ang Proverbs 13 ang panultihon 13:20 ang kanunay makig-uban sa mga maalamon mahimo usab nga maalamon apan ang nakig-uban sa mga buang-buang may tumpawak sa kaalautan. So, ang lesson nga makuha gyud nato ining mga istorya igsuon nga pwede man tang mo-imitate, pwede man tang musuhid, pero dunay limit. Kinsa man atong suhiron diri sa kadtong magkuyog-kuyog sa mga maalamon, di ba? Og sa Kristohanon pa na dapat atong imitate katong mga Kristohanon nga nagtinarong, mga Kristohanon nga nagbalaan, mga Kristohanon nga naglikay sa mga bisyo o kahilayan. Sila ang atong i-imitate. Kay kasagaran karon maong daghan kayong naluya karon sa pagpangalagad tungod kay ang ilang gi-imitate dili tong mga kanang naglikay sa mga kahilayan kundi ang ilang gi-imitate, ang ilang gitan-aw, ilang gisuhid is katong mga nagbuhat o mga butang nga dili kahimutan sa Ginoo. Mga unang mga Kristohanon nga nagbuhat silang mga malaway dili maayos tubangan sa Ginoo. So, mao toy ilang gitan-aw, so ang ending sila pod natakdan, di ba? Sila pod nagbuhat. Munang dili bitaw maayo sa atong kinabuhi nga magsige na lamang tag panglantaw sa sayop sa uban. Kung magsigi tagtutok sa sayop sa uban, ang laing lesson nga tumakuha nini, kung magsigi tagtutok sa sayop sa uban, sa dili madugay, kadtong sayop nila, mahimo na po natong sayop. Di ba? Bali, makupya nato ang atong nakita sa uban, doon ay posibilidad nga makupya po nato sa unahan. Munang maglikay ta igsuon sa pagsigig suhid-suhid sa pagpangalagad sa uban, ayaw suhira sila sa ilang pagpangalagad kung giunsa nila. Suhira ang mga maalamon, ang katong mga tao, mga Kristohanon nga naglikay sa mga buwas kilayan, katong may atong suhiron, no? O hilabi na gyud ang mga tao sa Biblia nga gisigutan. Dapat i-imitate nato ang mga Bible character nga diin nagtinarong sila sa atubangan sa Ginoo. Just like Daniel, Joseph, si Noah, si Abraham, si Job, di ba? Daghan kayo mga Bible character, si Paul, di ba? So daghan kayo nga atong mga example sa Biblia nga mga tao nga nagtamod gyud sila sa Ginoo. Muna nga ang Dios nagpanalipod pud nila, naghatag pud nila og katagbawan, dunay satisfaction nga tabo silang kinabuhi og dili lang diha kutob
kun dili gi-bless gud sila sa Ginoo. So kani bitaw magsige tag suhid-suhid sa uban, usa na sinungdan nga malayo og gitas panalangin sa Ginoo, no? Imbis nga panalanginan ta sa Ginoo, kaso lang kay ang ato ang pagpangalagad gisuhid-suhid nato ang uban. Pag dili sila mosimba, dili punta mosimba. Pag nagbuhat sila sala, hala ato pong gisuhid alang gibuhat. O muyon dunay dagang muyon nga daghan na bitaw ning gahimo ani. So majority daw naghimo na, pero hinumdum igsuon dili tanan nga abi kay daghan mong gahimo ana, dili tanan makayunta nga sakto na, di ba? Bisan unsa ta ka kana bitang unsa ta ka kusgan diya sa pagpangalagad sa Ginoo, ato ging likayan ang magsigi ta og tan-aw sa sayop sa uban. Atong likayan ang pagsigi og panaway sa sayop sa uban. Kay kung magsigi tag panaway sa sayop sa uban, kadugayan ana dili nato makita ang atong kaugalingon sa sayop, di ba? So sa sambingay pa kay nagsalig raman sila panuhid sa bright nila, karon kay ang bright nila wa man katuon, zero silang tanan, di ba? So inaana po sa pagpangalagad, kung ato dayong isuhid-suhid atong pagpangalagad sa Ginoo, ang ending imbis panalanginan ta na zero hinuon ta, wala na hinoy blessing anuman. Kay dili gusto ang Ginoo nga ang atong pagpangalagad atong gisuhid-suhid tong uban nga nagpadayon sa pagpakasala. Okay? So pwede tang musuhid, pero niadto mga tawo nga nagtamod sa Ginoo. Mga tawo nga nagbalaan, mga tawo nga naglikay sa mga bisyo ug kahilayan. So kung doon na kay nakita ang Kristohanon sa imong simbahan ba, asa karon nag-church, kung doon na kay nakita nga mga Kristohanon nga nagbuhat gyapon pagpakasala for how many years silang nag-alagad sa Ginoo, so ayaw og tutok diha, ayaw sila og tan-awa. Kay kung imo magutan-awon sila, doon ay posibilidad nga ma-discourage ka nga musimba ang simbahan, mo-discourage ka nga moadto diha. Kay ngano man magtutok man ka mo yung magkasimunaw na nga sila mangani dugay na nangalagad pero wa may kabag-uhan sa kinabuhi. Muna nga ayaw focus sa naguna, kay dili tanang nagunag pagpangalagad nga bag-o, di ba? Munang dili ta ayaw pag huna-huna nga sila may una, nganong inana man sila. So ayaw og i-kopya ang imong pagpangalagad ngadto kanila. Instead, imuha siyang tun-an ang Biblia, mga Bible character, mga tao nga nagtamod gyud sa Ginoo, ug ang ilang kinabuhi kanang wala bitaw nagkopya-kopya sa giun sa pagpangalagad sa uban, kundi sila gid mismo dunay gyud sila intimate relationship sa atuang buhi nga Dios. Nga wa gyud sila mag-focus sa unsay gibuhat sa uban. So muna importante sa Christian life mga igsuon. Kaning sambingaya dako kayo ni impact sa atong kinabuhi. Dili pwede nga sa atong pagpangalagad gatan-aw ka og tawo, ga-focus ka sa nag-unang nangalagad. Mapandol ka kung mo-focus ka sa nag-unang mga nalagad, kay dili man perfect tatanan, di ba? Doon na may kasipyatan. So ang mga kasagaran asipyat, nakahimo og sala, unya diya ka mo focus, wala ang imuhang mabugdaw bitaw imong gugma sa pag-serve sa Ginoo. So dinil ta ko to mag-igsoon, salamat sa kaalab sa atong buhi nga Dios nga doon natin nakatunan nimong storya. Kung na-bless ka nimong story, ayaw kalimot sa pag-share niini sa atong mga kaubanan sa church, ibis sa atong mga amigo amiga, and sa atong pamilya. And labaw sa tanan, kung bago pa kaningat channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe kay para updated ka sa daghan pa nato mga sambingay sa Kristohanon. Actually, daghan na kay tang sambingay sa Kristohanon. Bisitahan lang ato ang mga videos, nagkalain-lain ang mga topic tira. So salamat kayo o God bless.